Wow. Look at guys. Diya manginhas na pod mi kay dako ang huna sa kabuntag o nga maayo ang panahon. Buyag. Dako sa hunas guys. Gari may padong sa gawa sa sanctuary kay diri ka sa suod alams na pani mahala. Ilukot guys. Nami sa gawas guys. Ito ang lagay. Klaro kayo na ha. Gawas nami. Ingani ora de pagkuhag imbaw guys. Kaya nagkakulugkar naara na sa mga ingani nga part sa dagat. Mani guys, gusto guys. Kami ka pa nagkalaon guys, mani. Nah guys, dali araw kita guys. Kita po pa. Guys. Bay gamay. Tuh sa guys, nagtapad-tapad. Guys, hello guys, baby guys, dala may uli guys, ang gamay bah, makao naman din na may pa guys, iuli mo guys, sindutas view guys. Yuh, sama tuh. Tuh guys. Serpian guys, tahun.
Hindi may gawas sa tuwari. Time check alas 11 na kapin. Ayos po kayo makuha guys. Napay mga lakot guys. Napay mga lakot guys. Ito siya guys, na ako nakita ng ridapita. Lukot na pod. Huwag mawali na kami guys, kaya gigutom na darab ko. Guys, kumbatir ano na guys. Ito, sarana. Tantadadan, human naglimpyo ang imbaw, lukot o bat. Okay lang basad mo ani guys, kailan mo ani? Magkalami ani guys, o kani sabon lang namo. Lami kayong sabaw ani guys, pagkatas ni sa mga mabdos. Maiinom nila. Mag-init sa tagtubig with pangmalakasang lamas. O di na ready to eat na guys. Balik ang tamis.